Mga igsuon, ang atong unang pagbasa naghulagway gyud og usa ka kamatuoran nga hangtod karon nagpadayon nga naa sa atong katilingban. Ug unsa maning kamatuorana? Kining mga taong dautan samukan sa mga matarong. Lingiay mong tupad, ingna wa ka samukin ako. Kana bitang magtan-aw ka sa usa ka tawo niya, samok siya para nimo, murag mahasol ka niya. Mao na siya'y nagtimailhan nga ikaw usa ka dautan nga tawo. Kamong mga asawa, di mo samukan sa inyong bana. Masamukan ka sa imong bana, dautan ka. Kamong mga bana, di mo samukan sa inyong asawa. Samok? Ah, dautan sad mo. Kamong mga parishioners, wa mo samuki aning sige pamaligyag sila. Wa, abuutan diay mo. Ang pari, dili samukan sa parishioners. Ah, so, timani ha. Matod pa ni King Solomon, mao nay kinaiyas mga dautan, para nila samok ang mga matarong. Nya unsa may ilang sunod buhaton kay samok man, papahawaon nato sila. Ato ni silang wagtangon sa atong daan o sa atong atubangan. Nya unsa man pagwagtang, ato silang daog-daogon. Ato silang pakauwawan. Ato silang sa tong kastigon og katapusan atong patyon. Nya kana pag yung makauulaw nga kamatayon para mohunong na ni sila og daog-daog ang sana samok-samok nato. Sa ato ro mga politisyan, kinsa kay dautan nila, kinsay matarong? Secret. Pero tanawa lang kinsa nila ang nagsigig daog-daog sa ilang kaatbang. Kana bang mulutos, mudaog-daog, mupasangil, mulisod-lisod. Unsa man, mga Marcos, Duterte o Pinklawan? Yan. Pipila lang ka mga kamatuoran nga nahitabo sa atong politika. Sa dihang nidaog si PNoy, iyang gipapriso si Gloria. Sa dihang nidaog si Duterte, iyang gipalubong sa bilibingan ng bayani ang dugay ng gikondenar sa mga government leaders nga way ayo, usa ka kurap, usa ka dictator, dili angay ilubong sa kaning libingan ng mga bayani bisan pag former president siya for 20 years, former soldiers sa gubat, ikaduhang gubat, dili angay ilubong sa libingan ng mga bayani kadtong President Marcos Sr., pero gipalubong ni Duterte. Nana pagdaog ni Marcos, gipapriso si Duterte. Karon tapas dahig papriso, gipa-impeach ang iyang vice presidente nga anak sad ni Duterte nga iyang katandem sa ilang unit team sa una. Kutob sa musulti kinsay tinuod nga nagpasiugda sa korupsyon sa flood control, sa PhilHealth ug sa uban pang mga korupsyon nga niabot nag trillions, mahiagom gyud sa malisod nga kahimtang sa kinabuhi, mapriso, makontempt. O mamatay, mahog sa Cannon Road. Ana. Makita na nato dinhi kinsa nila ang dautan o kinsa usab ang matarong, in quotation. Pero mao lang na siya basic. Mao na ang kinabuhi sa matarong, sama sa kinabuhi ni Kristo o sa mga santos, dili sila hasulan sa mga dautan. Tanawa si Kristo, nilihay siya sa Judea, dinhi sa atong ebanghelyo, nilihay siya sa Judea kay nagplano ang mga leader sa mga Hudiyo nga patyon siya. Pero niadto siya. Wa siya hasuli ba? Wa siya mingon, "Ah, hasol dia, di ko ana, hasol." Mao bitaw na dinhi sa ato, mailhan na nimo mga dautan inigsimba, magpalayo na sila. Magpalayo ba, kanang dili sila muduol. Mao bitaw nang kita moingon kita, "Ayaw ninyog bakantihi ang lingkuranan atubangan nimo." Naa gani bakanteng lingkuranan, lingkuri. Pero kanang mga tao nga inigsimba, naay bakanteng lingkuranan silang atubangan, di mo lingkod kay maduol siya sa iyang isig ka magsisimba, hasol, dautan na. Di ko na be, kamong naay tagaan ta mo'g second chance kay duna man say giingon nga unsa to'y tubag nato sa Salmo? Ang Ginoo haduol sa mahinulsolon og kasing-kasing. Gisuway ko nog hinulsol, paduol ko no mo anang inyong nas inyong atubangan nga naay bakante pang lingkuranan. Ready? Go. Ah, nanay naghinulsol. Congratulations. Pero nagi uban dautan gyud, no? Wa gyud mo lihok. Sige, at kani testing lang ning ato o tanawa. Di ba nindo tan-awon? Nya kamong uban, pabilin ra gyud mo des inyong gilingkuran. Sa ato padautan gid ay mo. Hasol para ninyo ang pagbalhin, hasol ang pagpaduol sa inyong isig katao. Wow, congratulations. Ubay-ubay gyud ang niirog. Kanindot unta kung duna say paghinulsol kini mga dautan natong mga politicians. Kanang mga politicians nato naa sa executive, naa sa legislative. Kay murag sila may starring kay karon, ang executive ug ang legislative. Arang-arang ang diri sa judiciary kay murag medyo nindot-nindot. Maghinulsol na unta kanang mga dautan diha, kanang siging panglutos anang ilang mga kontras politika. Nya gikalimtan na ang panginahanglan sa tinuod nga nagtinga, ingnon ko lang, nagtinga sa kalisod nga mga pobreng Filipinos nga purting daghana, apil na ta dinhi. Nagtinga ang mga drivers kay di na sila mokita, di lang gyapon tagaag increase sa atong presidente ang plitihan kuno. Oh, hinoon magtinga man sa tang mo pliti, pero kanang yun ana ba? Nagtinga na ang mga drivers, nagtinga na ang mga kaning gitawag natog average nga mga workers sa kompanya. Samot na gitong way mga trabaho. Nagtinga na ang atong mga mag-uuma. Mahal kaayo ang ilang gamiton para pagpanguma, pero barato kaayo inig baligya nila. Wa pa gyuy farm to market road. Magsige pagpasan karga, perting mahalag suhol. Ah, mangga lang namo dito sa Kahugan, wa pa gyud na makarsadahi hangtod karon. Mabati man gyud namo dito ang sirbato sa sakyanan diri sa ubos kay duol ra kay na 3 kilometers ra na, wa gyud makarsadahi hangtod karon. Ngano man? Wa kunoy budget. Samot na gyud karon. Nya pilay among plite didto? Motor pa lang daan 100 na kapin. Nya balik 200. Nya unsa may mga kinabuhi sa mga tao dito mag-uuma? Nya unsaon nimo pagpanguma ana nga inigkarga sa imong mangga o sa imong mga saging, purting mahalag plite? Nya inigkahalin, purting baratuha. Wa man butang karsada, tuwa man ng mga malita gipang deliver anang naang mga lugar nga wa man na, di na kinahanglan untag malita, bilyon bilyon ang gipang deliver. Nya ang utingkayon ra ba karon sa impeachment kanang kuan committee, kana yung 125 million sige utingkay ana. Nya ang kaning mga nawagtang sa flood control nga 1 point kapin trillion, ang nawagtang sa atong PhilHealth nga 60 billion, ang nawagtang sa PDIC, nawagtang diha anang naang pamaligya anang gold bars, katong Maharlika Funds, trillions na. Wa gyud hiringa. Nagpaila lang gyud nga dautan. Maghinulsol unta sila sama nato nga mga otro sang dautan, pero kamaong mo hinulsol. So ang matarong sad nga tao, mga igsuon, dili pasabot nga way sala. Nga na bitang mo-bash nako karon sa social media, moingon dayon, "Otro sa kang paria ka, murag wa sa kaysa." Oo, sad-an ko eh, naong pa lang nako, klaro ani, sad-an man eh. Labaw na nang nasa imong tupad. Labaw na gyud mo nga mo comment og negative sa ato rong kuan. Wali. Sad-an sad mo, pero mag-contest unta tag hinulsol sa atong mga sala. Mag-contest unta tag balik paduol sa Ginoo, kay ang Ginoo ni paduol na nato bisag ato siyang gipatay niadtong mga 2000 years ago. Magpaduol gyud siya nato. Sama na sa inahan, ihian sa iyang anak, tamparuson pa usahay, maghusa ng bata, sukahan pa, mupaduol lang gyapon. Sama na sa asawang buutan, gitamparos na sa bana, giparok na sa haligi, magpaagbay lang gyapon, magpatukhang lang gyapon. Ana, buutan nga asawa. Gabi, alegre kayo tano, naghimo ta sa atong pista ni San Jose. Pero doon na gyud mga nangapil nga namiya. Gibiyaan mi dito samtang ga program kay gitugnaw, unsa na, layo pang amo, ana ba, di gyud mo sakripisyo ba, sige lang. Ato lang gyapon silang tugutan. Pero naagi ni Onong bisag nagkurog na kay mga tiwasono na kay gnaw nya, bugnaw na kayo. Ni Onong gyud, ni Sumba pa. Sayon kayo ang kinabuhi, mga igsoon, basta mahigugma ta sa atong isig katawo. Sayon kaayo. Kining ato rong nasod, sayon unta kaing sulbaron kining gubat, kining epektos gubat kung naghigugmaay patang mga Filipinos. Mo na nahitabo karos Japan, sa Singapore ug sa ubang mga nasod, naghiusa sila, naghigugmaay ni atubang sa krisis aning gubat karon. Pero kitang mga Pilipino, tanawa kung sa gibuhat, impeachment, impeachment. Imbis mo atubang ta sa krisis nga ning hapak nato karon nga mura sad bagyong Yolanda, murag linog sad intensity 9. Tungod aning impact aning gubat karon, ang pagsakas mga paliliton, ang kalisod nato karon. Imbis maghiusa ha, sige, proud kay sila sa ilang hearing, hearing, hearing. Nya gagasto nagkwarta ha, kinsang kwarta ilang gigasto? Ang kwartas mga nagbubuhis sama nato nga nag-ilaid nas kalisod nga wa nila tagda kaayo. Nya ang atong kwarta ilang gigamit ron diha sa impeachment. Sige silang hatag honoraria, honoraria, honoraria nilang mga naghearing para anang dili mapuslanon sa pagkakaron nga hearing kung atong ikumparar sa krisis nga atong giatubang. Kanindot unta maghinulsol na ta. Unsa to'y unang kinaiyas matarong, dili hasulan sa mga dautan. Ang sunod, maghinulsol sa iyang sala. Ang sunod, unsay sunod? Ha? Mopasaylo sa sala sa ilang isig katawo. Kamaong mopasaylo, dili magdumot. Kana ato nang suwayag pamalandong. Unya kining tulo, at least kining tulo na kinaiya sa usa ka taong matarong, maone ang sekreto aron masulbad ang tanang problemang katilingbanon og personal. Daghan kay ron nag depression, daghan kay ron stressful na kay kinabuhi. Nga naman, wa man ninyo gamita ang tulo. Ang gigamit ninyo kadto mang tuas pikas sa mga dautan, hasol ang matarong, hasol ang akong isig katao. Unya, imbis nga mohinulsol sa iyang sala, ipaglalaban ang sala, takpan gyud, ilihis yung istorya, tabunan gyud ang iyang pagpangawat dinhi sa atong kwarta sa atong nasod. Mo nang mosamot gyud kag ka-stress. Ah, tanawa mga daot na kay silag naong. Ngano man, na-stress man ka. Ah, aybag pa nila pagtindag kuan, kanga-kanga pag istorya. Ano man, stress naman. Nya ang sunod dayon, dili makapasaylo ang dautan. Dumot yun, patay yun. Gani ang giingon diri sa unang pagbasa, patyo nato sila sa makauulaw nga kamatayon. Mao na kinabuhis dautan, dili mo pasaylo, patay yun. Ana. Pero ang matarong, dili hasol ang dautan, makaantos ra ko sa dautan, moila sa ko sa akong sala, mohinulsol ko sa akong sala, unya mangayo kog pasaylo, ug mo pasaylo sad. Pagkanindota. No? Gilingya imong tupad. Ingna di ko muundang og palit og slot. Ingna di ko muundang og palit og slot. Ngano man, tungod kay mao nay imong pagpakita nga imong gialagaran ang mga dautan apil na ning nagwali. Oh. Kitang tanan dinhi sa simbahan, we are all sinners. Nya kung muhatag ka para sa simbahan, nya himuon natong project sa simbahan, ang mopahimos ana kitang tanan. Pareha gud atong although sa tanang mga nagda sa atong gobyerno nga nakahimog mga nindot nga mga proyekto sa atong nasod. Hisgutan lang nato kanang Build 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 ni President Duterte ug sa uban pa mga presidente nga doon na sa gibuhat. Karon napriso siya didto sa Dahig kay crime against humanity. Ang nag-accuse niya didto o ang nagpapriso niya didto, hangtod karon nagpahimos na sila sa gibilin nga legasiya ni President Rodrigo Duterte. Una, kaning iyang Build Build Build. Wa may presidenteng naghimo ana nga ang karsada na nagko, mga taytayan, nga nindot kaayo. Pero kana arong nag-accuse niya og nagpapriso niya, gasigi sila agi ana. Gapahimo sila. Ikaduha, kadtong gadakop niya, mga pulis man to nato, pinanguluhan ni General Torre, ambot asa na ros Torre. Kanang nagpahimo sila sa increase sa ilang sweldo o mga benefits nga giaprobahan ni President Duterte nga purtig yung nagkuas ilang increase. Hangtod karon nagpahimo sila ana, pero sila'y nagpapriso sa nag-approve para ma-increase. Apil sila ni ana. Apil sa ta. O kamo mga government workers. Ikatulo, kadtong pagpa-increase niya sa number of years sa kaning sana license, lisensya. Hasta ang nagkuan niya dito, hasta nang nagpapriso niya dito, daghan nila og sa ilang mga kaliwat, ilang mga pamilya nagpahimos ana karon. Kini pipila lang ni sa akong gisgutan, dili masud og daghang og atog yung i-type bisag one whole page of long size bond paper, daghan tag ma-mention. Og ang uban sa mga presidente og mga kuan nakahimo sa dana. Pero gipapriso ang atong former president kay dunay crime against humanity. Ang nag-accuse nagpahimulos sa gibuhat niya nga legasiya para sa entire Filipino humanity. Ato na lang nang iampo sa Ginoo og maghimo tag atong kaugalingong pamalandong, likaya nato nga mahimo tang mga dautan, i-maintain nato nga mahimo gyud unta tang buotan. Ug unsa toy batasan sa buotan nga tao? Repeat. Nawa na, nalimot na. Dili hasulan sa mga dautan. Ikaduha, maghinulsol sa mga sala. Ikatulo, mupasaylo sa mga sala sa iyang isig katao.